Hi guys, majong hapon ninyong tanan. Namadari ni Ate Alits dia. Kaya nag-order siya og bingka nga lami ra ba ni. Duha ka klase katong pinadeki na bingka o katukunong bingka nga pisot. Maman ko litak na. Bingka nga murag ice cream ba. Pero nakatilaw na ko Sorry nga dato dala lami. niya. Naman sarungsong. Sarungsong di nga pina-ice cream. Lami ra ba ni guys siya ang bingka. Mag-order na po dana. Nag-birthday na na. Happy. Nag-order si Ate Ali para sa Siguro mo ko. na guys, manay porma. Ato na dito itakang. Ito murag ay pugon. Manay pugon no. Ano ko? Harang kapiot agbay. Ah. Sabi ko, dugay na dito ako na. O dyan mo nga ng bay. Nay igdaanan, nay abuhan gamay. Uli nami guys. Naka-order na sa Ate Ali og bingkan sarong kanig isa maning bahay na subos. Hi guys, namiss bye guys. Abot nami naglangit gadagum. Baga kasi dagum dito. Hakutan ng kahoy la pa kay muwan magakot ta sa kahoy. Tangtangon ganina kay sayang. Asa man na isilong nay? Nay. Asa man isilong ning kahoy din isilong? To dito? Among isilong dito. Ha? Apo dyan na tambo ng trapal. Saro kay kaulan Kay na pare. kuan ra ba? Kawanon. Gipaningat lagi gang kuan guys, simod og lakaw-lakaw kay dugay-dugay na ba jud po ko nakalakaw-lakaw. Ang kahoy ba kina Be ako na be tabunan be. gaay na ra ba kaadyon ja baga kaadjog daggam basig mo one naman day tabon-tabonan na laman. Ana Nga tabonan na laman karon di mabasa. nga be. Paningat lang yung nilakaw. Kawa na ba siya ko lakaw-lakaw. Pa-order mi dagto ka ng kuan bingka. Nanagka naman di kamunggay ngayon yung gipang tanom sa una na ngalingsing na ilal magipang puunga. Na guys, ang kuan kamunggay. Itong na mo Nagipang tanom nila ni John John Des ni Agi, ni Mama Julie. Nagka na. Pang panam laman nilang puong. Asa man ka nang, sexy man. Lakaw pa mo butong bahala. Hapon na ra ba. Ingkis kuan ba kay mo wag kalit na anay kuan dito. Atep. Ha? Aka na sakto na dagan na. Dugay mo na maupos. Imo nang bulangoy nang nanay unod nang. Kana bang bulangoy na ba unod? Ha? Pangamuti na. Way unod. Ha sa baron nang tatay pa. Hagunoy sa duyan. Pangunan. Pamalit na buran kaya mo. Saday? Love you. Kiss mama Jijin dali. Di na ka magtambay diri sa karsada yan ha kay delikado kaya na. Delikado na di magtambay. Hindi ka tuman kayo dito. Na may mga scanner maligsan ka. Tangan tangan diri. Kiss mama Jijin dali. Ilis ng kahoy wa may ligid ng. Arang ka ignorante. Barsahan mong good na kung makita nga na. Arang kaluoy. Kung pwede sakit ag balsanang. Na may ligid wala giniligid. Nagkatuniligid kurmata ka na balsa. Hindi bibit sungayon ka na bit taka diyan. Ang loo dyan. Makailag. O may nganas na langit na. Wala. Kadag ko walig sila ng kabaw no. Karon pa sunso nakakita nga no kunong wako niligid May ng ligid mahurot ang kahoy. balsahan. Dina na di ay. Nga na. Kita ko na may ligid. O, diba? Iyaw.
Naglikon maghangin. Isig maghangin. Isig lagi hangin. Ano, talik. Ali day kanay taligsik day. Kulot yan ay talik. Dali kanay taligsik. Dali, darita. Diri rita. Ana, mula na gani. Doon. Doon. Atrapal, way problema basta taasan pa, bisa taasa basta maabot ka. Upat ka hiktan basta bisa sa punog saging basta na may hiktan. Oh. Ulan na gani oh. Ulan na gani. Doon na pinagamit yung Tulo. Tulo ka metros. Taasa 3 metros oy. Wala, uwan na hangin lagi na bagjo. picture. May low pressure? Bagyo ko na itong aking one. Alicia. Mabagjuhan ba ta dito ka uli pa? Kasi kakadyo hangin oh. Wala. Tapos nanay nagkapi. Tanawa, halita. Ingalit na anak. Ito ba kajig na ibagjo? Na ibagjo tay? Wabi kong na ibagjo. Pagbuka sa irot din. Diba? Ano doon? Kanino? Kabang. Kabang. Nakabutan ni Roy. Kabang. Butan ka dyan is kabang ba dya? At kana naging pultahan nila wai sini gabi ng dako ba? Diyan nag-atang ito nagsuwagit. Kawa man na sirhi. Kasabot ko wasi ba? Ano diya pa diya atang ito nagsuwagit. Butan mo ning iro mo. Kuan mo ning iro mo. Mulaban manggunig amo. Muro ba naman sirhi doon naman na. Nag na to siya nawa masirhi. Diya ginagkanta lagi. Ito nagsuwagit. Butan man is kabang. Kabang no. Butan Basta butan is kabang. Kay tiyo ka Tambok dyan. Ikob. Asa ra mo tong iro di sa una bigat tong puti. Si Panda. Oh. Bawas Panda. Mao ko kitang Panda. Asa rawa man ning hinagbo gani ha. Si kabang raman ning hinagbo. Yan, nakawang ito. Dato na nagpantag sa santo niyo. Halag uwan. Aso. Yan. Ibu-ibu. Kaya papadunjun yan. Isa kayan. Murag unggoy. Hagbog makadya. Pedunjun. Ayan. Magligid-ligid na rin yan. Nasubos yan. Mamalap, mamarubi lang. Yung mamarubi. Pangita na bali mo na sililas. Hindi na ka naog. Di ka na nagkawatanig mangga sa una. Gimon, ikaw nagtanong na nating lemon te? Dulaw. Love you, Mama David. Love you. Sama na yung gikaon? Turta, Mama David. Torta? Naingari tibo, Mama David. Naa. Adyo palabig tamis ha. Ay palabig tamis. Tukhan. Tumito ko ni. Ang bunga sa kwan guys, lemon. Maraming kadagke. Ang dagke ah. Mamarubi. Sa oras ang open day na. Ang pagkasi taong. Nadagan ka dyan bungag taong. Oh, musta man na. Diyan na ikon to pasyon. Binabay bungas pasyon. Sabi ko makakay pero ba na? Haway bungag pasyon. Ren. Ang sanay? Katong tuiga na nari ka lang dun Oh, sa katong dito. kuan dan utrog mga kuan. Karang syempre din mas taas. Ibali na to na, hindi ka man nagkasalo. Mamali pa. Hi guys, manjang buntag ninyong tanan. Padong medad to sa giordera ni Ate Ali o kanang bingka. Kami gisugo o kanang pakuha kay basic adyo sila dito sa kanang naibay. Diyan ko kay di mo ko nila patabangan og hikay. Kay sila ra kuno sa trubidad to grabing bisiha. Matabang ko dito. Di mo ko nila papil nga apil-apil kuno ko dito. Ako ra lang may lang gisugo og pakuha sa kuan. Gi order nga bingka diyan gisugo po ko papalit og itlog kauban si Papa Junjun. Tulugoon mo. Kaming duha ni Papa Junjun. Namidari agi sa kuan guys, kabasakan katong among giadto ni Ate Ali. Manidubling ko ba? Naisda bi. Mao yung mga kuan na nay.
May mga burod. Nagay mga suso. Ang lamia ka jud humay. Ini tanan guys. Ilaha na, dili na mo. Hapit na maani. Asag balay be. Na Asag balay na be. kabasakan. Na diha. At bang naman eh. Na dito ba ito ning gilit? Ito nang kulay pink view. Ano ba? Kuan sa kuhol itlog. Oh. Kay tan ignorante to eh. Man itlog sa kuhol. Pink. Ay na pink na. Nay kuhol na ah. Asa? Atong kuan ko no. Ha? Maghayang din na. Nagkuhob na. Nabuta. Katuto. Ay mahulog ka, mahulog ka diha tara na. Kunya ning bal sarap. Munay kuan. Kuhol. Asa man ta naring dapit? Yang naring. Sliding. Taka naman ko eh. Abi daw sinaring. Busy ka yung mga tao sa kabuntagan. Dagan po sila dito nagtabang-tabang. Ako di mo ko nila patabangan. Senyorita na ko dito sa bahay. Kaya di man ko nila pa tabangan. Magkuri-kuri ko dito. Asa dapit bela. Sila ramon ko. Nadiha na cute na bay na. Nani naman migahapon. Kinagaban may miniatrali. Size media naman siya eh. Ako sa cellphone ko dito ba? Terus banget. Ayo. Kaju. Ayo. Ito ba? Majung buntag. Kuhaan ako na mo gi-order. Ito pa maluto. Munigson na telbira pa nga gijang bana nga bikbik. Oh? Nibigson mo na telbira tino. Itong gijang apelidong itong ang giingon nimo ba? Lagi. Hangat. Nagjang lutuan ng bingka pa mo. Cute. Marang kuan ba? Pugon. Murag ko. Ikaw lang isa ti. Wa kay anak ti? Ha? Ay dagan kag anak. Ha? Mingaw lagi. Ay nang eskwela? Ay mga dagko na. Oh. Niyang anak isa kabuk 16 anyos. Isa ra. Haduhaan untaw niya kay tupik man. Trabaho po ka dito si Bo. Wow. Okay trabaho. Bayra. Nara pa bitbita pa. Nara guys ang bingka nga gi-order. Inihap na dili. Ihap. Atong tilawan. Sakto na ng bayad. Naikuha na napakapin. Na guys. Kasi Junjun kakanano na. Order ni. Order Kati sa? Janet. Sobra usa te. Tilaw mo gina kana na bitbit magtilaw gina. Ari Samiti, salamat. Nung sa maghimunga ano na mablibo. Oh. Hala. Ano na, gyaksunan na siguro nag-ihaw. Sige nang away. Ha? Ba't na yung anak? Parang tambog kag kabaw. Oh. Dapin. Naghanang ka dun sa luyot. Okay. Oh, puro man sa luyot. Nasa luyot. Namidani kayo kuhan mangutlo ra ka. Sa luyot. Oh. Na. Dughan ko. Napoy puwa. Ah, nay puwa ko. Nay puwa. Ang dagana oh. Oh, isa kabasakan nga sa luyot. Mutos na lagi tag 5 ning hukot. Ang danhi pangkuhaon das daplin. Oh, napi mga tangkong diha oh. Pagkaos baboy tagtaron. Money center sa barangay Putlongkam. May mga butang, limbangan na ba dyan mga lugi?
bitag bingka. Hala na hut na. Hoy nagbang dana. Wala. Tanaw rang kilid na bus na hut na. Nasangit din pagkuan. Abi kuwanin mo na banda si kuwang na mo para ba nang yababag isa. Wala to. Hindi na buslot pag silupin. Basig na inahagbang wata ka bantay. Wala na pa di nakita ko. Ha? Asa man? Bingka. Nihapit pa man ni sa order nga bingka. Bingka mo diha, pinaliki, pinauga, bingka. Daragitlog. Mandas ni man ni ging. Ayo pakan makan pa kay. Simple siya. Agsukli da iti. Ipait na itlog, ang ipait na nag-itlog. Easy na ko rin nasapit pagkuha na kuron sa kuwan motor. Pila mo rin, 300? Ha? 300? Oh. Hindi mo sukli doy o sa itlog. Daghan ba rin nga mga alaga busy. nga rin. Wala, mag-istorya ko. Imo sila mo gigit ma. Naday sila tanong nga kuan no insulin. Kay dumdum ko dito sa kuan babalo dila ka Terlin. Nga ni man to jang gihatag ni mama. Ipausap ko no kay tambaw og kanang kuan diabetes. Napa insulin pa. Nabitaw nang katong hinatag ko. Paggasolina. Gasolina sa ni. Di na kayo magamit-gamit ang motor. Ayun, nang gibasa ni mong kinilas ni magkalupitin na nung una ron. Pilit kayo. Para kang kaarti. Mangyapon malapukan mangyap. Hagan ni pa ginseng ni pa. Mo ni ginseng. Tambaw pud ni sa bisagan sa ning kuan dani, ijang ugat. May mga tanom sinanay nga mga kuan ba? Herbal. Naman po to sila hilba. Gasolinahan kay si ate unya ni kadto mo yatod. Oh. Naman to sila hilba nga tambaw po to pasmo. Akari day may hilba. Kani oh. Herbal po din siya guys, hilba. Kuan ni siya. Kuan nagininit. Tambok kuan pa kabuhi mo ni hilba. Okay, maligo. Mga to sa miskuan guys, lungsod kay magpagasolina. Para nay unjaw. Nay nga to lungsod nay magamit. Si Junduray nag-helmet kay. Okay ra man og kanang isaray mag-helmet. Tutagis na po. Nakas ng kiagihan diha. Busy sila dito. Sila regaliklihat. Lakaw rami, lakaw. Lumang ko patabangan dito. Senyorita kadyo ko sa bahay guys. Hindi ko nila palihokon. Kusog-kusog raba, gara-gara. Ala na iro. Na iro. Kimpot raba siko. Liko. Nindot na kalsada no. Palaban din. Honda. Mario na dire. Na nagbahay nila Ate Flor, nila Kuya Mario. May jangsak na dire. Nagjang shop. Ay nag-shop ni Kuya Mario. Tangilang bahay dito si Mako. Ay, naka Kuya Mario na nila ang kutsi. Welcome to Alicia.
dari guys, dari pagas. Ay, pula, Brad. Pultang Pultang na, Brad. Sinilas yung naman nang ipalupad. Napamli ka tunga. Tara. Sige pa. Pwede na. Ano, siksikon. Sana. Ano na. Sagad na. Ilan, Brad? 143. Gamay rin tayo masuda. Napila ka kalitro masuda na. Pagkasa di ko. Pagkasa mga pagkasa. Wala rin na pagkas na ano, sakad pag galak. Kadong na may ulit guys. Yan namin dari alis sa merkado. Pero ano barbecue ang Alicia po Terminal Restaurant. Pero agi mini ko tayo bilang barbecue. Ah, gabi. Agis sa eskwelahan. Dari. Eh? Eh? Ano niya mong kan guys simbahan. Dari sila niya. Oh. Mura lagi ko mahuman be. O ka na mahuman. Ha? Yusap ni be yusap. Yusap. Di man nga ni sa una. Yotro na. Ano natin man yung ko? Nindot no. Aray tagi sa eskwelahan sa kwan guys. Municipal. Aray tagi sa eskwelahan na school. Eskwela ko first year kay kaniman ang room o Masa? kani. Kana so pa. Kana. Gumamila. Section gumamila mo ko sa una. Wala ko matiwas. Kananarbaho na ko. Tiwas kay right. Hmm? Hindi ka hindot na balay. Welcome to Sunnybrook. Sunnybrook naman ni Danny. Kanahinira lagi kagagan. Mararamang tagalakaw. Siyempre, kipil na itong lugar ba? Merit minariguan guys. Shampoo, sabon, kay mga ligo. Dab. Gabi shampoo sa. Ito po sa palmulit ka ng